posibleng ma-disqualify sa pagkasenador si Sarangani Representative Manny Pacquiao kung dili ma-postpone hangtod human sa eleksyon ang iyang boxing match batok ni American boxer Timothy Bradley. Ang boxing match ni Pacquiao ug Bradley nakaschedule sa Abril 10 dito sa MGM Grand Arena sa Las Vegas, Nevada. Apan matod sa Commission on Elections o COMELEC nga posible kining mo violate sa Implementing Rules and Regulations on the Fair Elections Act tungod kay mahitabo ang maong away sud sa election period. Apilusab nga tukion sa COMELEC ang Rules on Campaign Expenses ni Pacquiao matod ni COMELEC Chairman Andres Bautista. Base sa COMELEC Resolution 10049, gidili ang pagpakita sa bisan unsang performance sa usa ka kandidato pinaagi sa telebisyon, teatro, palabas, dokumentaryo, konsyerto ug uban pa. Si Pacquiao kandidato pagka-senador ubos sa United Nationalist Alliance o UNA, partido ni Vice Presidente Jejomar Binay.